and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Atong padayong iampo nining santos nga misa uban sa mahal nga Birhen Maria ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod nga magkasinabtanay kanunay ang atong mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan, ang atong mga katawhan. Iampo sab nato ang atong mga activities dinhi sa parokya. Kagahapon pasalamatan nato ang Ginoo, malampuson kaayo ang atong Children's Congress. Niabot og mga almost 900 ka mga bata nga ni-attend niya sa ato sa Santa Cruzan karong adlaw nga unta ihatag sab sa mahal nga Birhen ug sa Ginoo ang atong maayong panahon o kalampusan sa atong mga buluhaton, pagpalambo sa atong debosyon o pagtuo sa Ginoo. Atong pasalamatan labaw sa tanan ang atong mga benefactors and donors nga siging hatag nato sa ilang suporta pinaagis pagpamalit sa atong mga slots karon para sa atong proyekto. Nabubuan sad sila sa Ginoo sa mga way sukod na grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kansang anak sa pagsaka niya sa langit, nagsaad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles, itugot nangamuyo kami nga sama nga nakadawat sila sa daghang mga hatag sa langit nung pagtulunan, kami usab makadawat unta sa mga gasa sa imong Espiritu. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay migikan si Pablo ug miagi sa kayutaan sa Galacia ug Frigia ug gidasig niya ang tanang mga magtutuo. May usa ka Hudeyo nga ginganlag Apolos taga Alejandria miadto sa Efeso. Maayo siyang musulti ug batid sa kasulatan. Namatuto siya sa pagtulunan sa Ginoo ug sa dakong kadasig nagsulti siya ug nagtudlo sa husto mahitungod kang Hesus. Hinuon ang bunyag lamang ni Juan ang iyang nahibaw-an. Misulti siya nga maisugon didto sa sinagoga. Sa pagkadungog ni Priscilla ug ni Aquila, gidala nila si Apolos sa ilang balay ug gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulunan sa Dios. Sa dihang mihukom si Apolos pag-adto sa Gresya, ang mga magtutuo sa Efeso mibulig kaniya pinaagi sa pagsulat
ngadto sa mga kaigsuonan sa Gresya aron siya dawaton nila. Pag-abot niya, nakatabang siyag dako sa mga tao nga tungod sa grasya sa Dios nahimong mga magtotoo. Gilupig niya sa lantugi ang mga Hudiyo, pinaagi sa malig-o niyang mga katarungan nga nagmatuod gikan sa kasulatan nga si Jesus mao ang Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo sa Diyos sa mga singgit sa kalipay. Kaya ang Ginoo ang labing halangdon o katahaan. Maoy na kung hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Kay hariya sa tibuok kalibutan, mao ang Diyos. Awit isiyag mga awit sa pagdaig. Maghari ang Diyos diha sa kanasuran. Maglingkod ang Diyos diha siyang balaang trono. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Ang mga punuan sa katawhan nagatigom. Uban sa katawan sa Diyos ni Abraham. Kay ang mga magbalantay sa yuta iya sa Diyos. Siya gayud ang labaw. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Hinayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, inigabot ni adtong adlaw dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo,
ang amahan mohatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Hangtod karon wala pa kamo mangayo og bisag unsa sa akong ngalan. Pangayo og kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Gisulti ko kini kaninyo pinaagig mga sambingay. Apan moabot ang panahon nga dili na ako mogamit og mga sambingay, kundili mosulti ako kaninyo mahitungod sa amahan sa yanong mga pulong. Inigabot niadtong adlawa, mangayo kamo kaniya pinaagi sa akong ngalan, ug ako dili moingon nga ako maoy mangayo alang kaninyo, kay ang amahan mismo nahigugma man kaninyo. Nahigugma siya kaninyo, kay nahigugma man kamo kanako, ug nagtuo nga ako gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa amahan, ug mianhi sa kalibutan, ug karon mobiya ako sa kalibutan, ug mobalik sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Tungod kay ang Ginoo hari man sa tibuok kalibutan, matud pas atong tubag sa Salmo, siya'y magbuot unsay mahitabo sa kalibutan. Pero ang kalibutan in general dili mudawat niya isip hari. Mao na nisaad na lang sad siya nga kinsa tong mahigugma nako maoray akong hatagan bisag unsay ilang pangayoon. Kay kani magong atong hari kaning Ginoo manggihatagon kayo dili daw ba mo na mangandoy ta nga ang ato unta arong mga hari nga gielek nato sa panggobyerno maliwat unta giod ni Kristo nga dili daw manggihatagon sa inyong paminaw sa kaning ato mga napili ron, mga daw ni o mga manggihatagon. Abangan ang susunod na kabanata. Pero ang Ginoo dili na, wala na kinahanglang abangan ang susunod na kabanata. Manggihatagon yun, matud pang Kristo, bisag unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, ihatag na sa amahan. Gani ni sumpay pagid siya. Grabe na gining pagkasumpayan. Ingon siya, moabot sad ang panahon nga di na mo mangayo pinaagi sa akong ngalan, kay kamo mismo higugmaon sa akong amahan, ug idiretso na niyag hatag nganha ninyo bisag unsay inyong pangayoon. Nya unsa may rason? Tungod kay nahigugma mo nako, matud pa niya. Nindot ano? Sa una, iagis pari ang paghatag. Muna ang pari, siging dupa-dupa, wa mo'y grasya, basta di mo muhog sa kolekta, ano? Kaya pari, may agianan. Nya moabot ang panahon, ang Ginoo mo, diretso na dihaghatag ninyo. Tungod kay nahigugma mo sa pari. Kuha ninyo? O nyarog nagdumot ka sa pari. Bisag kung saon kag ingon palit og slat, di jud kang palit. Nya si kag ampos Ginoo taga itaw ko grasya sa imong unahon na muhatag ang Ginoo nimo dili mo na si Kristo niingon kay nahigugma man mo nako idiritsog hatag ang grasya nga inyong pangayoon, pero siguro usa nga nahigugma mo nako mo na dako diyang question bika mo karon dinhi nahigugma mo ni Kristo. Ikaw no, taas ko nung kamot, di kinsa tong nahigugma ni Kristo. Sige, ready, go. Naagi pipilang di mutak sa akang kamot, no? Sila nga, wala na mahigugma. Di nakalitan lang siguro sa pangutana. Congratulations. Nakaroon unsaon na to paghigugma si Kristo. Sa unang pagbasa, si San Pablo, napunan na sad aning Apolos, ang unag yung paagis paghigugma mao ay ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pulong sa Ginoo. So atong higugmaon si Kristo pinaagis paghigugma sa iyang mga pulong. Word.
ni Kristo. Paragod anang imong asawa, mahigugma kas pulong, mahigugma masad kaniya. Kanang kamo mga babae, lalaki, magsigingon nimong I love you. Nya nahigugma ka anang pulong nga I love you. Nya gikan mas iyang baba, madugay, madani gyud kaniya. Nya kamo, nahigugma mo sa pulong ni Kristo. Labi na nang muingon siya nga, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang pikas, nahigugma mo ana. Kanang muingon siya, pasaylua lang nang nakasala og kapituan, kapito, nahigugma mo ana. Dahil nabagduko-duko, ayaw lang sana padiroy, ana. Kanang muingon siya, ibaligya ang tanan, o ihatag ang halin, ngadtos mga kabos, nahigugma mo ana. Bisan gani ka nang moingon siya, ayaw na mo paningil ni adtong nakahulam kaninyo. Higugma mo ana. Hilom lagi mo. Kana sa primero pa lang ng paagis paghigugma ni Kristo, ha? Iya ba nang giklaro? Kani kuan man ni atong gibasa, John chapter 16. Sa John chapter 15, niingon si Kristo, magpabilin kamo kanako kung inyong tumanon ang akong mga pulong. Mga na itimaan sa nahigugma. Bisag kamong mga mag-asawa, sige kunobi, ay namo paminaw sa pulong. Kamong mga asawa, ay namo paminaw sa pulong sa inyong bana. Kamong mga bana, ay namo paminaw sa pulong sa inyong asawa. Ayaw na nagpatalinghogi ilang pulong. Matigayon bagod ang inyong pagpuyo. Dili, oy. Di gyud. Pero maminaw ka, igsultis imong asawa, maminaw ka, igsultis sa imong bana, maminaw ka, nindot gyud ng inyong panagtiayon. Nya karon kamo nagpaminaway pa mo. O sige na lang mo tan-awa ng cellphone, naa na mo naminaw ang mga TikTok, naa na mo ana mga Facebook, naa na mo anang mga vlog diha. Basin ba? Ang mga anak kung maminaw sa pulong sa ginikanan, doon na gina sila maayong kaugmaon, pero maggahi ng ulo, magtumanas gusto, di na maminaw, disgrasya gina. Bita ka ng anak ko sa prisuhan, kita na magitay monthly nga pag-adtos prisuhan, o niya, sa una ako, 5 years man gyud ko nga prisuhan ragay akong assignment. Ako silang pangutanon, ako pag silang sultihan, muuyon mo, nga kining inyong pagkabutang dinhi nga napunta mo dinhi sa prisuhan, una gyud, wa mo maminaw sa pulong sa inyong ginikanan. Agree oy, 100%. Nako bisag unsa kang ilad sa ginikanan, mubadlong gina sa anak basta ni aksyon nagkahiwi. Ako ganing papas una, hinigarilyo, hinabako unto kayo. Ni aksyon mig tabako. First year high school ko, aksyon kong tabako, sigarilyo, lumboy, ano ba? Kitaan man kong papa. Ingon dis papa, istorya mi ba? Siya nga, ikaw, wap akay pangita, nisugod na kaana. Hibaw ko nga nisunod ka nako. Naadik naman ko ani, di naman ko ka biya. Ikaw, kayo pa makakasugod, may unta. Ayaw na lang sa paadik. Ingon na pagkasulti, naminaw ko, agibiyaan akong sigarilyo, inom na lang. Inom. Inom ako, pari gani, sayo pas buntag, inom naman gani. Pero di na ko, wako adang hubog-hubog. Si Papa, di man sa to palahubog. Mo inom lang, pero dito siya palahubog. Niyag mahubog sa to siya, murag ka na mo antingog, murag mo kuana, pero nagpabilin yun ang katarong siyang pagkatao. O na, ako lang yung gisgutan, kaya ang pagpaminaw sa pulong, kamo sa mga ginikanan, malipay sad mo, basta maminaw mo sa pulong sa inyong mga anak. Testing nyo. Ayaw pag, nanasa ka anak. Ayaw ka nang, igingon sa ibong anak nga 13 anyos, manguyab na ko, okay rani mo. Paminaw in town. Crush kay kuan atong silingan man siya. Hay nanay sa kana bang daghan kay patik na siga kay mata. Ganahan man jud ko ana niya maoy ang but ba mura man kog mabuang ana ba. Paminaw imo masang yaw-yawan. Ayaw. Amo na ha. Pulong sa Ginoo. Ikaduha,
unsa may atong paagi sa paghigugma ni Kristo, higugmaon ang iyang presensya, His presence. Naman ko'y usahay, ganahan ka maminaw sa pulong sa tao, pero di ka ganahan kung naa siya tupad nimo. Muna, kusog kayo naroon ka ng cyber relationship. Cyber ba? Kanang virtual relationships. Sweet kayo na sila diha. Love you, miss you, I cannot sleep without you. Your text completes my life. Mga inana ba? Mga pilgay ko na usahay. Virtual. Muna rin kusog kayo na rin virtual. Words, exchange of words. Pero inigabot sa presence. Ngayon din, o sige, uyab na ta, nasawa ko nimo. Sige, ana, aling-ari, pangasawa. Ana, sweet ka na sila inig primero. Managbuwag lang dayon. Kay dili ka sustiner sa presence. Sibil na mi, Father, oy, okay na kaayo. May na lang to, naka-realize ko nga I was mistaken. Ana, I still have another opportunity to move on. Hilas biya ninyo. Move on ka diha. Di ka sustainer sa presence. Paragod na mga ginikanan, magsigig take sa mga anak, uli na diri. Kay, unsa niya may tabo ni Buda, worry ko nuhay kay siya. Siya diya palagi may gibuhat ma, amping ha, niya uli dahin diri. Inig ka uli na, panglaba. Niya di mo na ba, kagahi, bagay di mo suguon. Imo nang kasabaan ang iyang presence. Di ba? Hadlo ka ng imong bana adto maghigda sa silingan. Nya inig uli, inighikap, iwaklisan. Animal. Ayaw. Mo bitan nang nibalhin dito kay sige sa kagwakli. Ang presence nakaron nahigugma ba mo sa presensya sa Ginoo? Kinsay nahigugma sa presensya sa Ginoo tas kamot? Ay, okay. Isang Ningon ra ba si Kristo, unsay inyong buhaton ngadtos labing ubos, maunay inyong gibuhat nga rinako. Pakana ang gigutom, paimna ang giuhaw, pasudlas inyong balay ang mga way balay, atimana ang mga masakiton. Ang sa patoy uban, sidinai, bistihi ang mga hubo, ug duawa ang mga piniriso. Nahigugma ba mo sa mga piniriso? Kinsay nahigugma din his mga piniriso, kana mga ex-convict. Wa na ini isa. Kinsay mo pasakas inyong balay sa mga ex-convict nga wa na intay mo dawat kay purtig yun ngilarag na buhat. Kinsay mo pasakan ninyo? Mao na. Patay ta na. Mao na nga si Kristo, di gyud. Mao na. Na. So, bantay ha. Higugmaon ginatong Ginoo. Timan ha, kung mahigugma tas Ginoo sa iyang pulong o sa iyang presensya, ang tanan nga atong pangayoon sa Ginoo, ihatag yun. Ug mahingpit ang atong kalipay, matod pa ni Kristo. Ako bitaw na higugma mo gyud ko aning tanan akong gihisgutan. Higugma ko aka mo kasaksi man mo ana. Nya ngayo ko sa Ginoo, Lord, ni ama ni gastuhanan para sa among Flores de Mayo o sa kaning kuan, kaning Santa Cruzan, usa na balang kasimana, last week ba? Nang ni hangyo ko sa Ginoo, nya nang maligya tag 2,000 ka slots nga Mary's Inspiring Purity. Nya hangtod ni ugma natong pamaligya karon Santa Cruzan maron nato. Lipay kay ko nga ang atong halin niabot ng 1,279 slots. Di ba? Pakpak. 721 slots na lang. So, karon palitan nato ning 400 slots, ugma 500, sobra na ni. Palit mo ron, karon. Tag 500 raman ni. Tandugon, ingon ta ba nga ang Ginoo muhikap gyud kasing-kasing. Nya kahibaw sa gyud kayo ang mahal nga birhen nga makaayo ni nga maong activity kay makapahimo ni natong mahigugma sa pulong og sa presensya sa Ginoo. Ang mga bata labing ubos gina sila, mo na sila mahimong mga hubo, mga gigutom, agahapon perting aligrihas mga bata atong gipakaon kay gigutom, gipainom, kay giuhaw.
Ana nya quiz ball diha, hatag og mga giveaways. Perting nindota mga bata lipay kayo. Karon mga dagko na saron kani paborito na ni namong father siguro. Kay mga gwapa man ni magbaspaso diha mga sagala. Paborito na namo kani mo'y presents. Ana. Dili ayo asan ana kawo no inyo sa binuangan. Amo nang isipon na para pareha ba sa beauty ni Mama Mary ba ana no? Why halo nga laway mo bitan na ang ilang ipangsulob kadtong tag-as nga gaon di na mo sila pasulobon diha kanang anhin na lang din magtungtong ba ana gagmay na lang kay na nagtungtong dili na mao kay lahi naman nag presensya ana mo na manghinaot ta nga ihatag sad sa Ginoo nga mahurot ni kahalin kay aron sad dili kayo mabira ang atong para sa operating expenses o para sa atong project. Lipay pod ko kay ang dopes gahapon bisan og na-focus taron aning pamaligya aning para sa special nga Mary's Inspiring Purity nahalinan gyapon tag dopes gahapon nga 96 slots. Oh, pak yapon. Padayon gining dopes. So 5,622 na ang atong halin sa dopes para sa atong projects. So nga igsuon kani malipay yung Ginoo ani kay nahigugma man ta sa simbahan. Ni komedya bitaw ko kay naman ko'y nadawat nga donation ba niya pagtan-aw na kog kinsay ka donate nahinumdum ko usa manis akong gipanguyaban sa unang awa ko sugta. Kadungog taron siya magkatawa to. Wa man ko sugtas una manguyab ko nya karon ni palit mag slots dako salamat in taon gisugot na gyud ko. Pero wa na mga tiwasono na sa gaming mga lawas wa na tay mahimo. David ay joke na siya kana bang anang mutandog gyud ang Ginoo. Wa personalan. Ginoo ang sentro dili ako. Na-touch pagyud kay ko kay gahapon dinhi mga ning anhi ba taga didto ta sa atong silingan nga lugar sa Dumaguete panon gid sila dire sila pader wa gid milaing gi anhi tuyo gid mo ikaw gyud mo nang perti gid nila yung pa-picture dire nako astan sa no kanindot ani na malit mog slots perti nang palit ito pader palit amin ako sige picture patag mayo. Sinan ka, pero mas touching tong gabi kay na ganing nigikan ko padong adtos Luka kay nagmisa ko alauna ko nigikan nya pagikan ginako mo pag-abot niya diri gahuwat hangtod na uli ko alas 10 gabi hapit na alas 10 gabi naghuwat kay mobalik na sad siya ngadto sa iyang gigikanan dito layong nasod di siya mobalik kundi jud ka pa picture nako personal. Nako matouch ko yung ana ba tingali dili gina ako kay unsa ra ni akong naong ang Ginoo yun perti gun yang gakos kay lipay jud kay siyang kita siya nako nibaos lang po ko gakos lang kana ra day kamaom sa kuan bitaw na kay ko praise the Lord mao ni ang maghatag og kalipay nga murabag dili ko kasabot ngano man kay kining mga tawhana nahigugma sa Ginoo og sa iyang pulong pinaagi na sa akong giwali og sa akong gipanghangyo og sa simbahan nga mao ang presensya sa Ginoo pagkanindot ang ilang kalipay magsigilag ngisi ba gabi na kistanan mura maikog ko nga sa man kana ganing magiglakaw lagi makain ko Lord bendisyon ni gid in town sila grabe ang ilang paghigugma nimo bendisyon ni sila bahalag wa na lang ko sila lang minsan Ginoo apil sa tika-gamay nako oh gamay lay ako sakit ra man akong hawak ayo hala na mo ra man ako gamay aron magsige patag dupa-dupa. Mga igsoon ang saad ni Kristo dili bakak ang hingpit nga kalipay atong mabatunan kung mahigugma ta niya kay ang amahan mahigugma sab nato busa mahigugma gid ta niya sa iyang pulong ug sa iyang presensya dinhi sa kalibutan ug iya sa tagbaon sa atong mga panginahanglan.
pagampo sa katawhan. Mga igsoon, atong ipadayag karon ang atong mga pagampo ngadto sa Dios diha sa mapaubsanon ug mahigugmaong kasing-kasing moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan magpadayon sa paglambo diha sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug pagpakaylap niini sa tibuok kalibutan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ang atong nasod makabaton sa pagtuo o paglaom ug nga makalingkawas na gikan sa kalisod, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga silang tanan nga nabugnaw sa pagtuo, makabaton sa kadasig ug mubangon aron sa pagpadayon sa misyon ni Kristo nga mao ang pagpangluwas, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton makatagamtam na sa kaayuhan, binaagi sa hugot nga pagtuo sa makaluwas nga gahom sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-lain hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay mabanhaw na sumala sa gisaad sa Dios kanila, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. We lift our voices, we lift our hands, we lift our lives up to you. We are an offering. We lift our voices, Lord, use our hands. Lord, use our lives. We are yours. We are an offering. All that we have, all that we are, all that we hope to be, we give to you. We give to you. Use our voices, Lord, use our hands, Lord, use our lives. We are yours. We are an offering. We are an offering. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santo sa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himoa kami alang kanimo nga mga gasa nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Ninomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, patuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay muman ang gingharian, ang gahunggang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Mag-ampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa sa misteryo nga balaan nga ngamuyo nga mapaubsanon nga ang gisugo sa imong anak nga buhaton namo aron paghandom kaniya magdugang unta sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang hingpit nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kun higugmaon gyud nato si Kristo sa iyang pulong ug sa iyang presensya dinhis kalibutan. Salamat sa nahigugmas Ginoo nga ning suporta sa ato dinhing mga panginahanglan nga malit sa atong slots. Usbon ako sa atong dopes nahalina na tag 5,622 slots. Atong pakpakan ang namalit niini naapay 48,378 slots. Daghana pa ni no mga matay na malantingay ta di pang tingin ni mahurot. Pero basin sa mukalit lang ni kahurot. Sa ato sang special slots nga Mary's Inspiring Purity para ni karon nga activity nya hangtod ugma atong pamaligya ani nahalina na ta og 1,279 slots. 721 slots na lang ang nahibilin. Pakyawa na lang ninyo. Yahaya pakpak. By the way, ako din mong aware na para sa to mga online parishioners na ay mga nipahimos ba sa ako sang kuan ngalan mo nang na ay nag-open og account sa Facebook nang ako jungan mo gamiton nya naasad sa email nya mohatag dayon og mga mensahe nya mangsolicit gitawag ni sila mga hackers no nya kanang di man gini mapugnan kay perti man gini nila kamaayo nga ako lang gamay na tong control mao nga ayaw gyud mo padala og kwarta sa akong ngalan kuno para nako nga dili masulod sa kanang atong gibutang sa atong kanabita inigmisa nako na man na sa offertory song i-flash man na diha ang ato mga account numbers, ang cellphone number, ang mga tawo nga kontakon kana moy sunda. Ayaw pagsunod og hatag-hatagan mo account number nga wa diha sa og mga ngan nga wa diha sa atong gibutang gi-flash aning atong online mass. Tan-awa gyud na no, memorize sa gyud maayo. Kay haron dili ta mabiktima. Unya sag mabiktima ta, unsay atong buhaton? Di lang ta masuko kay nanginahanglan pud na sila. Di ba? Sila raman say maimpierno, kita di man ta maimpierno. Masuko ta. Kuyog na nuntas mga vlog ang mga hackers ngadto. Ang kanang mga hackers sad mga kawatan diha sa online, mao na sila yung mga impiernohonon. Kita sang mga makawatan matod pa ni Kristo, kung naay mukawat sa imong butang, ayaw na kinig bawia. Kay iya ra nang ulian og gatusan kapilo na panalangin. Di ba? Nindot no? Pero ayaw lang sa pagkumpiyansa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Na day ko'y additional nga pahibalo na
Sipyat. Ang karong hapon, ang atong activities, motorcade sa atong mga sagala, alas 3 sa hapon, libot sa atong teritoryo, niya alas 5 sa hapon ang atong misa. Wala na tay misa sa alas 6, so mauna na siya ang atong kaning anticipated Sunday Mass kanang alas 5 sa hapon karong hapon. Sige, salamat. Pagambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.